Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsuon, padayon kita nga mag-ampo alang sa kalinaw sa kalibutan, ug alang sa mga biktima sa mga trahedya, alang sa kalig-on sa ilahang kasing-kasing ug pabilin sila nga magbatuhon sa gugma sa Ginoo. Ato sa mga yapil sa pagampo ang atong mga higala, ang atong mga wedding anniversarians karong adlaw, ang atong higala si Janet ug si Raymond Roldan. Atong iapil ang atong mga birthday celebrants, ang akong pagumangkon nga si Christian Isidore Besas ug ang atong mga higala nga sila si Loy Balbin, Joseph Leviticos Dakipil, Milmil Galaura. Atong iampo ang kayuhan sa panglawas sa atong mga kaigsuunan, ilabi na si Ate Baby Beatrice Besas, ang atong higala nga si Roldan, Milicia, Narcisa, Nisitas, Mario, Ruel, Cipriano, Crescencia Jacinta. Ug usab atong iampo ang kapahulandayon sa mga kalag ni Leonor, Alodia, Miguel Anton, Mama Elsa, Justiniano, Pancracio, Herman Antonio ug Herrero. O ang tanang mga kalag sa itong mga igsuo, mga kaparian ug mga kaobispuhan nga nauna ka nato ngadto sa laing kalibutan. I-appeal sab nato ang mga prayer intentions sa atong mga generous donors ug benefactors sa Diocese sa Tagbilaran. Andamo nato karon ang kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo, muduol na kita kaniya aron mangayo ug pasaylo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo, aron modangat kami ngana sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kan Timoteo. Bisan pa kun ang mga agalo nila mga magtutuo sama kanila, angay gihapon silang magtahod. Angay pagani nga mudugang pagkamaayo ang ilang pag-alagad, kay ang makapahimulos sa ilang pag-alagad mga magtutuora nga ilang gihigugma. Itudlo og iwali kining mga butanga. Ang magtudlo og laing pagtulunan inay nga muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong tinuuhan. Nagpasigarbo pag-ayo ug walay alamag. Gikamuanga niya ang pakiglantugi ug pakiglalis mahitungod sa mga pulong ug mosangput kini sa kasina. Pagkabahin-bahin, pagbugal-bugal, dautan nga makatahap ug walay hunong nga panaglalis sa mga tawo nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Nagunahuna sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tawo kun siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsa bay atong dala sa pagkatawo nato dinhi sa kalibutan? Wala. Ug unsa may atong madala inig kamatay nato? Wala usab. Busa angay kitang makontento kung makakaon ug makabisti. Apan kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon ug malitag sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha nga makayudyod sa tawo ngadto sa kapildihan ug kalaglagan. Kay ang
Pagka mahigugmaon sa salapi mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tawo nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Apan kani ikaw iya man sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Pulong sa Ginoo. Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kailaha ang gingharian sa langit. Nganong mahadlok man ako sa daotang mga adlaw, diha nga ang mga daotan magalibot kanako. Nagasalig sila sa ilang kadato, ang kahamugaway sa ilang bahandi mo'y ilang garbo. Apan dili gayud makaluwas sa iyang kaugalingon ang tawo ni makabayad sa iyang kaugalingon lukat ngadto sa Dios. Dako ra kaayo ang bili aron maluwas ang iyang kinabuhi. Dili siya makabaton sa igo aron mabuhi siya kanunay ug dili makakita og kalaglagan. Ayaw kahadlok kun ang usa ka tawo madato na, diha nga ang bahandi sa iyang balay madako na, kainig kamatay niya, wala siya madala niini. Ang iyang bahandi dili mosunod niya ngadto sa lubnganan. Bisan sa buhi pa siya, nag-isip siya sa iyang kaugalingon nga bulahan. Daygon ikaw nila tungod sa imong pagkapalaran. Apan mutipon siya sa pundok sa iyang mga katigulangan nga dili na gayud makakita sa kahayag. Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kailaha ang gingharian sa langit. Ang Ginoo mana kaninyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay, miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan. Nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinud-an ug pipila sa mga babayi nga naayo gikan sa rautang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena, nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa. Si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes. Si Susana ug kapid-an pang mga babayi nga mitabang kang Jesus ug sa iyang mga tinud-an pinaagi sa ilang mga katigayunan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. There is a beautiful caption that says, "Stop being a fan of a celebrity who doesn't know you. Be a fan of Jesus Christ who died for you." Mga igsoon, dunay mga tao nga fanatic kaayo og celebrity. I'm sure nakaila sila po mo nila, no? Naay fanatic sa artista, dunay fanatic sa singer, o ang uban, fanatic sa usa ka basketballista o basketball player. Unya, kasagarang fanatic, mugahin gyud og panahon, mo effort gyud, o gani, mo gasto gyud tungod og alang
sa ilang gipaka-idolo. Mupalit og mga gamit, sinina, sapatos, bag, sakyanan, o bisan unsa na lang nga gipromote sa ilang idol. Unya, unsa may ilang makuha sa pagbuhat ani? Niya bitaw si Father Ado, kanahan makini siya ni Novak Djokovic. So, yung sapatos, Novak. Ang iyang short pants, Novak. Ang iyang racket, Novak. Ang iyang t-shirt, Novak. Ang ginawaan, hubak. Pero mga igsoon, ato yung nasayran nga ang kasagaran nato nga i-idolize, makaapekto ba gyud sa atong kinabuhi? Unsa may values nga gidasig aning mga sikat nga atong gi-idolize? Kasagarang celebrities, magdasig nato nga mahimong kalibutanon, nga mahilig sa mga material nga butang, nga kanunay magpaporma. Daghang mga celebrities, dili hinuon tanan ha, nga mo end up og broken marriages, common ba sa ila kining divorce, no? Ang uban nalulong sa droga, nahimong drug dependence. Napod gani na depress ug nag-suicide. Puwera lang sa uban, no? Kay doon naman sa mga celebrities nga nagtarong, nagdasig nato sa pagsunod sa balaod ug nagtudlo nato nga mahimong manggihatagon. Pero gamay ra ni sila. Para nako mga igsuon, adunay punto kini nagsulti nato, hunong nagsunod-sunod anang sikat nga tao nga wala makailan nimo. Sunda hinuon si Kristo nga maoy nagpakamatay para nimo. Kundo naman tayo angay sundon, kini walay lain kundili si Jesus. Siya nakailag yun nato, nahigugma yun nato ug naghalad sa iyang kinabuhi para kanato. Sa Ebanghelyo karong adlaw from the Gospel of St. Luke, chapter 8, verses 1 to 3, gisaysayan ta nga gawas sa 12 ka mga apostoles, dihay pipila ka mga babay nga misunod kang Hesus. Apil niini si Maria nga taga Magdala, si Juana nga asawa ni Kusa, ug si Susana. Nganong nagsunod-sunod ban sila kang Hesus? Gigwapuhan ba sila niya? Dili man tingani kana mao'y rason. Atong masabtan sa Ebanghelyo nga kining maong mga babay nakasinati og kaayuhan sa lawas ug kalag tungod kang Hesus. Ug tungod niini, gihalad nila ang ilang kinabuhi, gipaambit nila dili lang ang ilang panahon, kundi bisan ang gamay nilang katigayunan sa pagtabang ni Hesus diha sa buhat sa pagsangyaw. In many little ways, they also became evangelizers of God's love. Nisunod sila kang Hesus tungod kay nabati nila gikan kaniya dili lamang ang gahom kundi ang tinuod nga gugma. Importante kini nga punto. Ug atong yampo nga kita usab, makasabot giunsa kita paghigugma sa Dios. Kung giunsa ni Jesus pagsakripisyo ang iyang kaugalingon tungod og alang sa atong kaluwasan. Mga igsuon, ang mga tao nga makasabot sa gugma sa Dios, mahimong manggihatagon. Kini ang nahitabo sa mga babay nga misunod kang Kristo. Nabati nila nga ang tanan grasya gayod gikan sa Dios. Ug busa angay nila nga ipaambit para sa kahimayaan sa Dios. Dili na sila mabalaka para sa kaugalingon. Tungod kay nasayod sila nga uban ni Jesus, uban sa Dios, dili sila mawala ug dili sab sila mawad-an. This is what it means to be poor in spirit. Kanang ang imong pagsalig diha na sa Dios. Ug dili na nimo isandig ni bisan kinsa ug dili sab sa bisan unsa. Blessed the poor in spirit. Our responsorial psalm today says, the kingdom of God is theirs. Sa laing bahin, ang mga tao nga wala pa makasabot sa gugma sa Dios, magpabiling laog ug hakog. Why are some people selfish? It's because they remain insecure of so many things.
Kanunay sila nabalaka o nahadlok silang kinabuhi. Nga para kanila, walay kasiguruan. Wa pa man sila makasabot. Nga gihigugma sila pag-ayo sa Dios. Ug dili na angay, mabalaka pa. Unsa may giingon ni San Pablo diya sa unang pagbasa karon from the first letter to Timothy, chapter 6, verses 2 to 12. Religion with contentment is a great gain. For we brought nothing into the world, just as we shall not be able to take anything out of it. If we have food and clothing, we shall be content with that. Mga igsoon, mao ni timailhan sa tao nga nakasabot sa gugma sa Dios. Secure na kaayo. Kung na ako'y sinina, ug naay makaon, bulahan nako kaayo. Di na ko angay pangmureklamo. Kung doon na tayo sobrang agrasya, ato nang ipaambit sa uban nga mga anak sa Dios. Iyasa man nato ang sobra, nga dili man nato kana madala. Ayaw ipaka-Dios ang kalibutanong bahandi, kay matod di San Pablo, money is the root of all evils. And some people, in their desire for it, have strayed from the faith and have pierced themselves with many pains. Tinuod gyud oy, no? Ang kwarta maayo baya. Basta gamiton sa maayo. Ilabi na sa pagpadayag og gugma para sa Dios ug sa isig katawo. Pero kung ang kwarta ug bahandi imo rang tigumon para sa kaugalingon, the love for money, sigurado magpabilin gid kang ulipon, magantos ka sa kasakit, kabalaka ug kahadlok. Mga igsoon, dili ta makasabot ani kung di ta makakita nga kini nahitabo gayud sa kinabuhi. Doon na bayay mga managhigala. Higala, close sila kaayo. Sa dihang simple pa ang ilang kahimtang sa kinabuhi. Pero sa dihang nadato na sila, nanggiaway na. Tinuod yun. Adunay ka matuuran baya? Love for money is the root of all evils. Na may mga igsuon gani nga amigo sa una, close kaayo, kapamilya gyud. Pero sa dihang nadato na sila, sa dihang daghan na kay silang bahandi, nagkinihaay naman hinuon, nag-away na hinuon, na gani uban, makahadlok paminaw, no? Magpatay, tungod sa bahandi, o katigayunan, na ilang sundon sa ilang ginikanan. Let us listen carefully to St. Paul's advice. Avoid all this. Likayi God. Instead, pursue righteousness, devotion, faith, love, patience, and gentleness. Compete well for the faith. May pay magpadako ay ta sa pagtuo kaysa magpadaghanay kwarta. Compete well for the faith and lay hold of eternal life to which you were called. Mga igsoon, please remember this always. Stop being a fan of a celebrity who doesn't know you. Be a fan of Jesus Christ who died for you. Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman. Sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Buyog ang katawhan, amo mga pasidunggan, ug maghari ka
Pagampo kamo ng atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ginoo, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan, dawata ang among mga halad, ang among tagstagsa nga pagsimba dinhi magdalaunta og kaluwasan alang sa tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay huno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usan sa kaitasan. Kay gumagani sa ngalan sa Ginoo, sa kaitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ni magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuwas siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, o mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon na pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip kangayan nga matubang malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahipit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Alberto mong obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaloy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ginagaulit sa Dios, uban kang San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imo anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon, magampo kita nga maabot na ang paghari sa Dios, sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon nimo ngalan, umabot ka namo imong ginharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon niya ka pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili pa kami itugyan sa panulay, hinanong alwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa nandautan. Hatay kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa nang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo ngayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga salako dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Atong ipakita ang atong panaginiksuonay. Peace be with you. Kordero sa Diyos, kinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaliit. Kordero sa Diyos, kinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaliit. Kordero sa Diyos, kinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalibutan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan niya gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Dino din ang mga kakalaw, kini mo ang panirahulong na lamang kumaayo. Akto sa Espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa nga akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo, mag-agak unta sa among hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu nga magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, o manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na nato ang santos nga misa dadunta ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kasa sa Diyos ang kalibutan, tanang ani-ani inigikan sa kahitasan, panaligdan taong atong ampingan, kabukiran, kadagatan, kalasangan, kasapaan, tungod sa pag-abuso sa mga tao, pagkabalisang kamatuguran na sinati na karoon. Mainit nga panahon, nihit na ang tubig ug pagkaon, mga baha, kalit nga sunog ug bagyong mamusunog. Pagkaanindot gayon sa kinaiyahan, lunhaw nga mga tanong, makalipay sa dughan, kalanggaman na nag-awit, makahupay sa kasakit, labas na hangin sa kaliwatan ibilin, usa agay gayon tanan maghiusa, mananong kahoy manghipos sa basura, wag na'y plastic
mga kahoy diikyot natuputlog. Tarpulin atong ihigli, unta-unta ang illegal lagi, apil illegal quarry ug illegal fishing. Pagkaanindot kayon sa kinaiyahan, lunhaw nga mga tanong, makalipay sa dughan, kalanggan